Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminawan ning handumanan sa usa ka awit, ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Kathy. Sa di pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, kalihog sa pagtugtog sa awit nga nag-uluhan. Maging sino ka man. Mga paliwanag mo. Recorded by X Thunder Gaming. Si Mark Dewey, ang imong classmate sa high school ba? Mark, ikaw di ay ni. Nanawag lagi ka. Kuan ba? Nagsabot ang upan na itong mga classmate nga magtapok-tapok ta. Katurgong mga suod na to. Mo ba? Ato Sige, kanos aman? ugma sa gabi eh. Kat, ikaw lang unay mahibilin din sa ato, ha? Nga naman, ma. Muadto ni si Papa ni mo sa probinsya. Kaya namatay ang niyang igagaw. Pila man sad makaadlaw dito, ma? Ay, duharami kaadlaw dito, nak. Maong ikaw lang unay mahibaw din, he. Sige, ma. Laay man sad ningo tay kauban sa bahay, uy. Hala, karon man da itong gabi ang giingon ni Mark ang magtapok-tapok ni. Ugma para pag paulit sila sa mama. Ako lang tawagan si Mark P nga dili ko makatambong. Hello, Mark. Pasensya na ha nga di ko makatambong sa tutapok-tapok ron. Ha? Kinsam din eh. Si Kathy ko, uy. Di mo ko smart. Kinsa rin nagpalihog? Si Arnel ko eh. Ay, hala. Didi ka si Mark? Ay, abi na kong si Mark ka kay mo man ko ning nambira ang gigamit sa iyang pagpanawag nako. Iyar mo ko itong gihuman akong cellphone kay ang good sa load. Mao ba? Pasensya na ha. Okay na eh. Pwede hatagan lang ko nimo sa number ni Mark? Ay, gusto. Number nito sa akong amigo ko dang akong gigamit si Arnel. Mao bitaw iyang giingon ako. Mark, pasensya na ka ha nga wa ko makatunga sa tong tapok-tapok. Unsaon man gud nga may gilakaw sila si mama, importante. Okay ra ka doy. Sa sunod na lang, basin may time ka. Salamat, Mark. Uy, hala. Ni-text man yung amigo ni Mark nako, si Arnel. Hi, Kath. Kumusta? Di ka busy? Pwede kong manawag ni mo. Ako ng kalingawan, Bi. Pawa sa kalaay. Ay, salamat nga nakikistorya ka na ako ron. Ang sabi mo tuyo na ako, Nel? Walang. Gusto lang ko mag-friend mo. Kaya kung okay ra nimo. Ay, okay. Ragid ka ayo, uy. Pila din mo edad? 20. Ikaw? Pagbuhan ko nimo gamay. 25 na ko. Mo pa? Nakatay mo ba? Ugma, nga naman. Magkita kong tata. Kaon-kaon lang ko tagod. Ya, istorya. Kana kung okay ra nimo. Sige, magkita ta. Recorded by X Thunder Gaming. Asa naman ka ni Arnel? Ingon siya, ani mo magkita sa terminal sa jeep. Ay, nanawag ay. Hello, Nel. Hello, Kat. Asa na ka? Den ako sa terminal sa jeep. Sige. Paabot ako ka dito, ha? Doon lang kay ko. Unsa imong gisulob, uy? Nakapuha kong t-shirt. Unya, ito mga kong pantalon. Ay, ikaw, unsa may mong gisulob? Spaghetti kog black, nag-shorts ko. Dalit ako nimong mailhan kay taas ang akong buhok. Sige. Paabot ako ka dito. Sige, bye. Adto lang kumupundo sa kanaugan sa mga pasahero, Pito. Hinay na naog nga puwa ang t-shirt. Unya itom ang pantalon. Pasig, siya na niya. Ginoo ko. Yay, patay. Kimpang ang naog. Ginoo, di lang intaw na siya, ha? Ayaw lang intaw. Ala intaw, kimpang intaw. Salamat. Salamat kini sa ilog, siya.
Naibaon na og macho. Ya, gwapo. Mayon tag si Arnel na ni. Ay, nilahos man di ay. Di man di maol. Ako lagi siyang paabutin. Kung mapauli mag-ikurunta. Sabi? Ikaw si Arnel? Yes, ako. Di ba ni Agi naman kag ganina din Ako kita itong ni Agi. Nakakitaan ako mo pero nilaos lang ko sa CR kay nanudlay pa ko. Okay. Matured na siya pero gwapo. O niya, asa man taron? Agad ako ni mo. Okay. Mangita lang tao gatong kakanaan kay gigutom masad ko. Ikaw? Muinom ka ba, Kat? Gamay. So okay ra nimo nga muinom ta bisag gamay lang ko. Okay ra, pero ayaw lang hard ha. Okay, sige. Wait, murag nalipong na ko, Nel. Kag gamay ato yung ginom, nalipong na ka? Lipong raman, pero dili hubog ha. Nga, kaya pa makaha. Kaya pa hinoon. Okay, sige lang. Ako ra kang ihatod din pauli nimo. Nel, mangutay na ko ba? Ayaw lagalain ha. Unsa man na? Minyo na ka? Ha? Di uy. Uli taon ko no. Sure ka? O lagi. Yun na pa. Anong nangutanam ka na? Basig mabugnuan ko si mo asawa ba? Ay kabala ka. Uli tao ko, Kat. Basta ha. O lagi. Sige, ato rin tiwasan na nga itong giinom ay kay mupauli na ko. Nel, ingon ka imo kong ihatod sa amo. Nanuhit pala kita ining kwarto. Paway lang na una tagdamay ha. Una tang mauli. Basig, makasukan kasi mong mama ba? Nga nakainom ka ng pauli ka. Sige. Paway lang sa ako. Okay. Arnel, Kati, kiyakan lang ko kunin mo. ganyan ko gusto mong kakusok mo case ni mo. Sabi ko sa kumuha to ni mo, Kat. Kati. I'm sorry. Huwag ka masuko na ako. Sa man sa ako kay nakikita o nakikinom ko nimo. Makuha noon ko nimo. May unta og dili ko nimo pasagdan kung pananglit na mapdos ko. Ay, kabala ka. Pwede ka na ko pasagdan kung pananglit. Magbunga man nga itong gibuhat. Salamat na. Pila naman ikaadlaw nga akong gipatik nga. Luwadi akong ginawaan. Kathy? Ma, Unsa man? Mabdos ka? Namabdos na ka sa imong kalaagan, ha? Klaruhan na, ha? Pagpalit og pregnancy test. Positive. Kinsay amahan na ng imong gisabak, ha? di na ko uyab, ma. O sa dili uyab? Nihayang ka lang nga dili nimo kaila? Mapasaylo ako. Sa din ako kay nakikita ko bisag dili mi uyab. Pangitaan ng tawhana. Kinahanglan nga manubag siya siyang gibuhat nimo.
May noon nga may umaabot na tang anak. Nalipay ka nga mapdos ko. O, Kati. Kay dugay na ko nangandoy nga makakita og anak. Nga sa ato pa, andam kang mga sawa na ako. Oo, kay may tulbago naman ko nimo. Pero, kuan, may itog anday ko nimo. O, kinaot nga makadawat ka na ako, ha? Oo, sa man na. Dili tinuod na 20 ko anyos pa ko. Ha? Pila na mong edad? 40 na ko. Unsa? Magguwang ko nimo 20 ka tuig. Makadawat ka kanako, ha? Okay na, oy. Di mo sa nailhan nga 40 ng imong edad. O ganahan sa tsukog magkuwang na akong edad. Aron ako datuin. So dawat na ko nimo, ha? Dawat ka, ayo. Arnel, I love you, Kati. I love you too, Arnel. Ang pag-ibig ay sadyang kanyan. Manilang gani nga sa akong pakiat, nakatulong kog lalaki nga miseryoso na ako. Karon may usa na mi kaanak. Wasap ko magmahay kay pinanggabay ko ni Arnel. Dili na lang kutob o daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN.